Good morning mga marig mga paril sa Pilipinas. Naami diri karon sa Indonesia, particularly diri sa Bidugol. Naghulat mi sa money changer nga mag-abri kay sakit man pamalandungon pero wala mi mga kwarta ron kay parado pa ang money exchange no. Soon after. Karon ako man money change. Mga sa mi kay gipanggusla nami. Unsa ni oras lang? 11:30. Oh, 11:30. Imagine karon pa mi mag-breakfast 11:30. Grabe ha. Wow. Oh. Oh, coffee take na. Oh. Pwede na, pwede na. Oh, shit. Crocodile? No, this is by powder. What is that? Powder. Cookies? Oh yeah, What's that? by Canton. this is What do you call that? That's chicken, right? mee goreng. Migure. Migure. Let's eat migure. Let's try this migure. Fried noodle. This one, what's this one? What kind of meat is this one? Sate made from Chicken. chicken. This one, kuya. Hindi na em. Hi! Welcome to my vlog! Tanga. Tanga ka. Ay, oy! Di na lang mag-vlog, oy! Ano na ka? So karon busog na ta. Busog na ang akong mga madam. Bato na mi karon sa among destination. No, una na mong destination. Sige tato na. Wanagiri. Ito mga to sa Tagunagiri. Asa to among driver. Kina mo diya mga madam? Kina mo murag kwan? Wala mo gipang kwan diya sa put diya. Nakakaon na ka na. So let's go to Wanagiri. Wanagiri, Wanagiri. Unggoy oh! Naghanas ako mga kaliwat diri. Ano pa oh? Huy! Gusto mo na? Huy! Rita kay mga unggoy. You can buy some banana. Banana. Okay, we'll buy banana. Hi! How are you guys doing, man? How much for a banana? Maybe 20 rupee. So all this 20 rupiah. Okay. Oh, dali, dool mo squad. Dali. Come. Okay, come. No, wait. You wait. Come. Wait. Okay, get it. Oh, sige, ikaw hatag. Yeah, very good! Siya ko, mabukuan siya. Dili lagi namang ambi ba? Hala! Wait. Grabe ka sirok. Sirok kay ka ba? Uy! Ngita tandiri kay mga gipanggutom atong tagahan. Kamu di mo mga aon diha? Okay lang mo diha? Ikaw okay lang ka? Ha? Let's go! Thank you. Nice, very nice. Guys, welcome to Wanagiri. Mo sa atong destination na karon. Mo di akong pamilya makitan sa Facebook nga kuan. How much? 55,000 per person. Diri tong famous nga mga picture diri dai nagipangkuha ninyo ha. Now I am here. Mo di ni. Tarong pastor lang. Ako sa dira ma. Ay, si mama sa isa man nakadara. Galingan ng post. Tarong ang post soy. Ay isa. Siya, gitu siya. Wala pa ko diri siya, uy. Sige na, play na soy. Wait lang. Tagal. Sige. Bilis. Tara, let's go. Mana Jud? Tara. Tara madulong na punta sa tapat dulong. Handara Gate. Yeah. Ah, Handara Gate. Handara. Okay, Handara Gate.
Wow, Handara Gate. Ladies and gentlemen. Tara mga foreigner. Mga foreigner na kung kauban, tara. Ah, grabe, pila bay. Pila ta para ani. Artistahe, di ka kumakauban. Maulam sa tamang katabang ani. One hour later. So, nangahuman namin, no? Haman sa mga nakaoras nga, hinunatay sa pila. Nahuman namin. After 1 hour of waiting. No, maybe more than an hour. Nauho ko. So, inato kadugay among paghulat, no? Sa picture, no? Kay pila man, taas man kayo, no? Amo dyan siyang gihulat. Kay sugod naman yung pila dito. Sayang mo kayong pila. Bayad pa dyan mo 30,000 rupiah each sa mua. So, amo na lang siyang gikuan. Dugay kay itong mga... Tapos karon padulong na punta sa... What's the name of the temple? Kuya? Ulundano. Ulundano Temple. The last location for the day. Yeah. A few moments later. Nag-entrance naman pa din. Bayra na siya. Oh. Welcome to Ulundano Biratan Valley. Gusto ko dito. Kasi yung ginabuhat ng SpongeBob diri. Sa agon sa Indonesia SpongeBob. Yusa diri. Murag kuan. Murag sa China, no? Ang dating. Wow. Ooh la la. Orang mah kalau misalkan itu foto kayak gini ya. Sige, picture. Picture pa. Sige. Picture pa. Sige. Picture.你随便弄软条，你一直调都是你调嘛。 要软条去哈，懂不懂？看得到。 吃了朋友有那我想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 。但是你软条的时候，它不调不懂。 Buang. Ayos ba mga foreigner? Mga kawan. Mga kawan ako, mga foreigner. Mga taga-dis. Mga madam. Yang salang mula ko mga madam daw. Mga daghang kay rupiah mga daghang rupiah. Ngita sa basurahan dire be. Maulang ta malawig basura dire. Limpyo making lugar. Murag ka nang di ka ganahan ng labig basura ba kay gwapo ra kay labayan. Okay na mga madam? Mga madams. Okay na? Okay na. We need to rest. Okay na. Pool pa tao. Mag-pool pa daw sila. Okay lang mo da. Di pang kapoy. Kapoy yung picture no? Kapoy yung ma-exhaust ba no? Kapoy ka lang? Kapoy yung mga model. Ay, trabaho sa mga model yun. Tanawa ko ipang kapoy gani mo. Finally, we are here. Kuya, bye. See you tomorrow. Bye, kuya. You be careful. How do you say that? Hati-hati. Hati-hati. Okay, hati-hati.
mga pare, ani lang namo tapuson ang among day 1 diri sa Bali no. Nami karon diri sa Gemini Hotel. Diri mo nag-stay. No, so papo din karong adlaw so nagkita man niya maglawa, di ba? Relax mo. So ana lang sa no. Ugma lang namo kadayon ng among tour. Kay magkahulay na mo, mag-relax na mo diri kay init kay ganina nga. Ganun, burn. Oh, Na-burn ka siya? wala, di ko ma-burn kay Kira, tulog na. na-burn. So, yun lang. Salamat. Hanggang sa sunod dito yun, no? Tanong na lang ninyo ang ko ang next na video nga i-upload ko mas mag-adlaw na kamong part 2 ano nga lakaw. Kamong day ko day. So, ayan lang. Salamat. Good night.